Kapuya panihas. Oy. Noon na may pagsudan sariling sikap pero ni kung asudan na. Ha. Pila ko na yung kilo dito sa merkado tag 100 din ng kilo god. Fights ba kayo? Tana lagi ng aso-aso lagi. Ay. Duha ka laki ay. Kaya klaro kay mo hatag ina ako. Tapa nga isig nga nilang ninaw nga wa ka andam mapaka make up mo. Kuan pa ka lang sa lain pag sinulban pero fights na ay. Klaro kay mo hatag gihapon na sila nako. Sa buta tabuan sa kulit. Makitaan nila ingon na sila nga naalagi kay iparasudan lagi. Kasi dapit na ko butang. Dire. Balik ko lang tika din ha. Kaya adto sa ko sa pikas kay mangayo ko nila. Wait ka lang ha. Huwag masay manguha ni. Tago na kita lang kay na. Kasi kuwato nga. Bay, luto na na bay. Wala pa ganin niyo, kita magagada. Sige ra mga pangutan na tabang baka diri. Ay si Payade, gipay payo. Sige, kapoy. Ayo di. Pay ka, di ka mukaon. Sige nang good. Dala na. Pay diha. Para may kon. Ada kang istorya. Gago! Tuman ako, ako ba ganina radyo ko gigutom Doon pa ko sa mo ang wadyo ko'y kaon bro. Sakit mo. Dako pa dyan akong lawas, wadyo ko'y kaon. Asam ko mga tagkaon Gutom na dyan kayo ba? Ayaw, di ba? Kahumot pa, uy. Asa man ron? Dara. Dako din siya ila nila ron kay. Sira pa kay ko. Manghatag. Saro din na sila manghatag. Bisag usa lang gud. Ngayo ko Tapi. Aman ato. Kaya ko anak Bala dagan pa may mga man. Ko gigutom ko. Dagan man kay may mga unan ni man. Pa ako mga barkada na, igo pa sila. Dayo kay kunaptan ba, wadyo ko'y kaon ni ko. Mangita bagay pamagi. Mangita pamagi ito panagat. Kahit pangatag siya. Nya dila sa dagan pa may mga unan ni man. Naligo pa mo kauban. Ganina rin ko gigutom ba. Mangita na pa mo. Tapos lawas na mo yan. Mangita bagay pamagi nga magkaon ka. Pamukot nga to na dagat. Kaninaw nga, kagwapa na ako. Utan pa dyan. Uy, nakaunaw rin ang bukaom. Nginang tabasakan. Wow. Uy, kato na Sanay ito. mo po amigo. Pangatag mo po sa amigo. Narilig imigoy, kimada. Dagan kami Dapat mga may kauban ulo. dagan. Sa dito, kangol sa dito, di sa lumatag. Ipaabot ang mami nila. Kaya ito na lang. Uy, kita man ka. Kita man ka. Ngayon ka dira. Ngayon tako ba, kuya? Oh, ito yayan mo. Hindi ko mangayo na bay. Mahal ka ba rin, day ba day? Sige, dagan pa tayo. Dagan pa kayo liver. Ako magagno. Dili ka po ligo dagat ito namukot sa gogi kay daw kay ko kita mo dito laom dagat to. Dako ani, ngayon ta ko nila ba. Uy, ihatag mo ba? Na, bahala mo ba? Dagan kami mga umbad. Uy, ako rin taga ng amigo. Dito migoy, dito migoy. Dagan kami mga Mana mo umbad. ba magmigo ka nin kita imong tutoy. Awa, kita mag Ikaw sabaan ni mo, uy. Ikaw, pwede nga ngayon ligo na migo. Gila lang imigo. Migo. Dagan pa may mga umigo. Kamula sa ninyo mura mo. Awang na Mahal kanila. Pero Kanalaw. kita ko naong kita mo Makakuha ang buang. karo mo kita ba nas dagat niya. Panguha pa. Tawa, karo mo kita ninyo ba na mas dagat niya. Ay trabungko kuan, baing-baing. Unsa ang tao niya? Laure. Nakaon na nabasakan. Uy, ba eh? Ini meluto. Hi, Migo! Lagi na sa tabi. Jisa de. Nga lang. Dami ako na yung giluto, Migo. Tanin niya. Ay, wala pa kayo kumangayo, pero salamat kayo ha. Yawa, dyan na nila, eh. Ako gwapa, niya, sexy. Di nila tagaan. Niya, kanang babay nga punting batagnaw. Tagaan nila. Doon lagi ko na para makakaon ko, eh. Wajay kaon sa mo, amigo. Salamat kay Migo. Kani kay nanay sudan. Ay! Ana day na! Ang gwapa og 60 di tagaan. Ang gwapa og 60 di tagaan. Unya di 60 di gwapa. Tagaan. Iyo kay mo, eh. Sa'yo sulti? Pangatag sa mo gusto. Saman mo. Nakapit ko ba? Hindi ka tagay nila. Wala day. Kay, paano daw ko ka? Gago! Doon ay, mamukot na lang daw ko kay.
Dako daw kay Oh, kuglawas. sakto bitaw dako bitaw kaglawas din naman siya ang tagaan di ba? Lagi na, Lawas eh, ka para mong mahadlok. Dili ba? Ang tao mga magpakalo tagaan nila. Wala may matag eh. Laman mo, di mo mahatag. May matag eh. Basta nimo niya hot dun. Daghan para may mga un. Dako guro pagkaon. Dili sad. Ako mangayo ra ko bisag pila lang. Di mo mahatag bisag isa lang. Saman mo. Dagko kay kuglawas. Pangatag sad mo, saman mo. Di Di ayaw, di jud mo mahatag. Yan. Tarong di mo mahatag. Oh, daraw. Ay na Oh, daw, sana mo na no. Usa, di ko anong usa. Tanan-tanan. Di mo mahatag. Mahatag mo kay. Oh. Oh. Daw lakaw na para wala sama. Dira kay. Saman mo mahatag mo ng mga di guwapa. Manimong sudan ni Ray. Hindi ka kaon na ni bay. Ayaw, di ba?